So what's up mga kadangas? Padulong isa ako ang mga puppy birds going to Barcelona Spring. Kaya para it's spring, the spring. Let's go. There's 712 na tindahan. Palit mo yung mga goods. Oh. Sige, sige. Let's go, let's go. Ato na po me. Let's go. Yeah. 2020 baby. We're going to Barcelona Spring. Yeah. Oh my God. First time na sa mga amigo na yung amat to Barcelona. Kaya nasa likod. Kaya taga-ako na siya. Singapore. First time ka nakatugpong sa kuan ba? Gikan sa bungtod pagod. What can you say about what is your expectation on the Barcelona Spring experience? Very nice and very hungry. Wow, abi kaon. Gago! Uy, kwarta entrance sir. Where's the construction there? You see, you turn. We're here at the Barcelona Spring. We're going inside na. So nandito na kami, mga kaibigan. Ayo. Gatong ikuan sa MP ba? Videographer, what can you say? Litso naman guro ta? Oh. We will enter there. We're there. Okay. Walay bayad. Diretso na ba? Diretso. You, videographer, you hold the camera. So mga kadangas, nandito na tayo sa Barcelona Spring. Bali ang atoang kuan kay bato na tong cellphone. So, mabayad nami ato ni uncles. Oh, na. Alright. Oh yeah, blowing in the wind, chilling. They can't handle the shit. Bye, Dylan. I'm top notch, nigga. You the bottom tier. If I tear the teardrops, you be the bottom tier. Yeah. Walay tao, camera. Exclusive ni ako gipakyaw. G. Kami tagiya. What's up mga fans?
up? Ako din si Dre. Nag-vlog takeover day ko karon sa vlog ni Ian Domes. Naday mi karon diri sa Royal Farm. Royal Farm. Mga bobo! Uy! Bulok eh ka! Tapos Barcelona, hoy! Makuha pa yung kag-vlog dali mo, hoy! Pawa da! Pawa. So, Barcelona Spring day ang tinuod. Bulok-bulok, paning gakuha, hoy, gakuha. Gago! Namin Barcelona Spring, ha? Ay, tuwa ng Royal Farm, hoy. Barcelona niya, yan niya. Basin mo, tuo mo. Ang bobo mo! Kadalas mag-walking with this Barcelona Spring kay wala kami rin tao diri. So masulti ni mo diri brother. Ang nindot kay siya diri mag-chill na ta kay example karon nga Monday nga wala kay tao nga camera exclusive diri mga the best. Yeah, number 1. Oh, last kay diri oh. Diri na pili ka makaabang-abang diri mga kuan spot pero dito rami kay libre raman dito, di ba? Okay, savings ana nga. Oh, wala na naligo kamera. Nami ka rich kid. Dili mga balakang mga uyab kay wala babae. Ikaw na lay barkada ni Switzerland. Oh, dahil kayo ba? Di, nag-jacket ako ba kay init kayo ba mag-drag? Among amigong usa nga katungkuan. Sa batas nawala pa man. Palit mag-ice kay mag-shots na silang duwa. Dre, pulis mga bata sipre dre ra kaaloy ha. Dre pang dagko mo dive me karon dia para achup kayo. Let's go. So, sayawin sabi. Wow. Come to Papa! Dagan ki, dagan! Dagan! Ibol! Ambak! Ambak! Oh. Swim! Mo ani bay? Mo ana. Dili mo ani. Ana man juga. Pasapasar ako nimo sa lain. Kid, napay pulutan? Napay happy. Na, mao lagi. Happy na sa uban. Ngayong pagyapon ko nimo. Magbalik ta. Dili ko, kay gamay kag utay. Bird, tagay bird! Uy, salamat. Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing ka. Mga bayot! Hey, it's freestyle. Let's go. Hey, Yeah. kami na lang nabilen. Birahin Yeah. lang eh.
Mag-shot ni og tanduway. Yeah. Ay, Basta di lang magpinamay. Yeah! Fiscal pag magkineunsa. Wow! oh, Di lang jud magkausa. Beo! Ang ato ang yeah, yeah. ato ang Loading bay? Loading. Ay, loading kay mong Fiscal ang pag unong bay. magkineunsa. Inom ra sila Basta di lang og jud tamog bay. magkamera. Na aming tulo diri sa Barcelona. Barcelona. Kami tagiya ani nga lugar. Yeah. Among gipakyaw kay Kairi ma rich kid. Cameraman. Kauban sa akong loy ug kikid. Yaman. Ah, ah, let's Yeah. go. Bisa pag magkinaunsa. Kinaraman good ang magkausa. Dili mi anang mga haters. Ah, Kay atong waiters. ah, atong deserve ang ilang pagkaon. Kaon. Kay gutom na sila sa atong hihaon. Kaon. Kung mga bars kay kuyaw tirada. Birada. Kung mga tumba ang mga kontra. Ah, Ah. ah. Kulo, kuyaw kanto. Dahil ni sa among lugar kuyaw kay min mga tirada. Birada. Ah, ah. Ah. Wala na. Ikaw na pod. Hoy loy loy, birahin tumoy. Ay si Pinamay, Bisaya ni Bay. Dili ni mga kanta kay ngot ni mga bay. Yeah, ah. Ay, na-record na yun eh. Sure na na. Sama joy atong bitrada. Wala na magka. Bay. Kinaunsa. Bay. Tanduay ang amo ang gitira. Bye. Ay ice pero ba? Ay. Let's go. Let's go. Let's go. Oh, Wala yan. na. O magkinaunsa. Basta kita tanan maginusa. Ah, Bisa pagtama. Basta na'y tama. Wala na magkinaunsa. Basta kita tanan maginusa. hey, let's go. Hey, let's hype. Bisaya ni Bay, wala kay makalay. Bisaya ni Bay, taga Dapitan ko tabato represent. Let's go. Among gi. Among gi. Yeah. Among gi. Yeah. Among gi. Let's go. Let's go.